Rang hilin eh. Narasang pang gauban sa inyong kuan kay ipadaro ni. Padaro ni ugma tanan og kuan langhoy kaya mo ina sa kamutihan na ubos. Langhoy na po ko dari ubos. Wala ipadaro kanina. Ang panauban labong wa mo uwan. Pero ready na og manigdaro. Mas ko bulanghoy bitaw kay mobalit na ko karon, magbaon ko suman. Basa gyapon yung mga bata. Binggan ko rin mga bata ko dari mabilin. Bata mata. Mo rin makabangon ko kung makauli lagi ko. Anong gusto ko muli kada semana og mahimo. Kaya raw makapangguna, makabanggod, na mabanggod. Kaya atos tagdaran mga ibang buron. Palit di ka. Amo mga gamit, di lahi na sa atong lugar dito ka panghawb. Palit ra pagkagdahon. Na, kapag. Pagaling na mas merkado. Pagaling ang bulanghoy. Ang bila may ginaling. Pagkakas bulanghoy nga ginaling. Pwede ra mo gunay pero imong pigaan. Hindi sa akong mano-mano. Ang alam magpagaling lang na painitang bulanon. Ano ila. Ang bangon nga na. Mula ka maglalabas gapon. Di ni ako ng ni. Kaamalit ang si pangaang gilatikan. Mahuwag ko. Ang ag. A few moments later. Good morning, good morning. Mula ka day ko ron. Good morning, Philippines. Ito, good morning, tibuok kalibutan. Salamat, Lord. Daghang salamat sa gasas kinabuhi. Ginhawa pa ta. Hanghang patag binaklay. Thank you, Lord. Padung bitaw ko ron sa agaw ato sa Tukloy. Aw, Tukloy ba na dato ila dapit anhing Delphin Bernales. Kay na labay ko aling galingan sa among barangay. Kay kuan unsat man sila nahangan ako ni nahang bungay jahang bayabas. Da kan laging murag na og bayabas. Da, hapit na pud mi 1 year wa nagkita lang yung baziha. Taad-taad na pud mi ni wala nagkita. Nakita mi dani nga man siya katong dito wa pa ko mulargag Manila. Kay montog ning kuan ko tablija. Kanilaging natay serbisyo. Sige na ko uli-uli. Wa jud ko maka li mo nang karon ni diya nga patuon ko nung ko sa kay labong wa pa kong di ko sa mulakaw. Nung adto ko. Sa ko dadtos. Ato lagi na dapat ilang gimbadan aning Lola Makra. Atong Lola Makra Kuri igagaw sa among ungay. Oy. Hangat ako oy. 5:45 pa man gud ron. Ani nga doon kay mga mamor siguro isang biyabas. Kani siya baziha first cousin ni sa ahong bana. Anak ni aning padudoy. Kamaguangan nila sa ugangan jahang papa. Nani jang po Diyos awaaw. Awaaw ang lugar na isang gipuy-an kay duha ra sa silingan. Hangat ako. Si upo man tayo gustong muadto kay tuog pa magbata. Ako na laman. Tipas ko dari. Padung nis katong kapihan nila kananan lang Marvin Lisyo. Ah. Hangat. Hangat nako. La. Sa pasaon na, giana na sa eskwela kami. Sapa na, lapit na duta pong lula iyay diha. Dana ni mo nila padong ilain ko dilpin anhing. Naagdiha mo nagkananan sa unang nakapangaal mi sa unas may birthday kay sa batong birthday kay trip dana na mo wa na ron, close na. Nagdamog lagi dari mo nigbay nilang ani Ingo Delpin Bernalis ang mga anak to anas Manila marag yung bay. Maniing awa-aw lagi. Away, silingan. Ato ila aman siya, isang baka. Ato ilas nani nina. Puni aning tuting paustina nagto. Hala, may na nabiyabas. May baka. Turo ra ba jud? Turo nga baka. Aw di day nanay di ay. Inahan. Hala. Hala ma, agis ako ma. Agis ako ma, agis panggukod ma ha. Ara na ila kami. Ha, hangat. Pero si buongon. Dugay-dugay yung lugar ha, sa bata pa kuan ko din maglaag-laag. Sa una. May biyabas nang hinog na. Hala. Mahalag aman siya. Pero ang biyabas. Alas ako mulawas ako silang bahay. Naghanap bunga. Hala. Nanay si Bramudan. Ayo! Me! Dali, nag-aso naman lagi na. Dan ako. Hala gazud, daghag bisabas na. Ato sa na may iro. Gapon pa ko. Mubalik po ko unza. Hindi na makamulaag. Na naman siya. Mga bata di ay. Hala. Hala jung delik katan og laag gara sa Sabado mo usay ko. Sa kabuan ko kauli. Gikan sa Agosto, Oo. pagpista, Moro to pagpista. pas ano na pag mga masamo. Napa. An, ingam sa pang si jaon ta kung nimungan hi. Nakuha man katong gumapaman. Wow. Wa pa tang video. Arang ko dito akal barok. Ang di abulisin. Tigilas biyabas, harvest na lang. Di na maabot. Di maabot. Sa ating nagkuha magsimuli kog sungkit. Biyabas eh. Di man ko kakatkat si Zaino ni saka alami. Ano man? Saka man ka. Luman na diha sayang mga Ito baso. wa man gud ni baso. Di di ko musaka bahala pug ko kakaon. Mga hagbong raman niling kanawa naghanang nang hagbong ling. Kalata. Magkuha kog Na magdumog ikaw gaji maghaob. maghawag ko magdana ka. Daghan ra ka gitbitan hatag ka. Sagda na. Pila ba dahon? Lapit ang lakaw. Yabas, haob. Magpanoy damag. Ano sila? Ug magdumog ka dan hira ka panguhag dahon. Okay. Mas maduasan to sa lay. Ato sa gigagaw. Gigagaw sa una kung gagmay pantog karon nang magusub yay. May bang kuan di naman managad. Kami naman wala sub. Di ogo. Oo, oo, so ay. Oh, ikaw suwan. Kambuya sa una sa mga bata pa. Ug umatay ka, ug ka daghahon ka. Umatay ko nung eh. Basta naghapon eh. Pag napala mo ko lang isbay kanunay. Ug kadag panguhag santol, wangga, di ba? Hindi na harap ni na ron. Nina na hag na. Ano juga to? Ano ni min jud otro, pero wa man nga kay tiguang naman. Isang sa una. Ang isang anak sa una na ani da ag apo kay nang gibulag manlin. Pero Dahil siya anak sa una wa. usa ra. Usa ra inja na anak nang gibulag sa Ang una. sa puso sa ron nasa bahay. Naminjo na pod usod na bagong panganak nagpost ng ganito sa bibi duha na kuno igang apo usa ka laki usa ka baji. Tupig ka. Dang gikud kud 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 ning kuha ni mana ning anak ng Ryan eh. Sila ning kuan tamiyaw pa. Si? Sila nang puli. Naaman, hoy magpasok ka. Ako mo na ito sa dito. Dari sila ka manghaw. May dalang saging. Magsuman ka. Uy, kasagingan dito Indulin, no? Wa, Ngadto pa ka dito sa bangi dito sa atong lakawan sa una. Kuwan to pa may kuan na sa inyo isa dito na pido dito. Na, ako sila di ba na? Nga may bilang dyan pido bula kaya dapat ang mulahugan. Wah, dito ka umaa. Mulahugan. Dito. Ang mulahugan. O, Ang uma. dito ba nga dito? Dito na ibasak ni uma diha na akbang Ah, ilo. kung pasok sa agyan na to sa nalaga pa tuluyong. Oo, diha. Na isang mulahugan na to. Naa. Wala di ko makalaglag. Nada na igang bulong higanda na. Kaya magbata ko sa mga matay ta, madubo pa rin hata. Ako ng impyerno, ikaw malangit. Mag-ibande ka. Bago lang pareha tang malangit. Pa impyerno pa ta pareha, pareha po ta. Ah, tadi sa dan na tawi sugba merkado. Ikaw. Oo, mang talid. Wa may namatay ning uli ko sa impierno. Surya Rabitana. Na. Ay, bas. Oh, bitaw. Kinabuhis tao. Kusi pura may nakakita bas daghan. Wa na nawag magsuwag gid trabaho na alin kasi Kinsa? Kinsa? daghang baboy manawag man nagtuwa. Kasabot ng pagkabisita. Balik Linda ni inig matuan. Uli ka. Putos ako sang dinumugan. Oh, dinumugan. Buang na. Putos ko sang bulanghoy kay magdumog day pukuron. Pukuron na sa mando ron. Papalit ko na pagalingan na hagkuan. Kay nasayang ko saging ba, di ako nang ipasos baboy. Di ko dumog. Putos sang Ay, ewan ang hatag si Syria. Ang sirya? Ha? Na super friends. Sa adi na. Hindi na. Si ano gabi? Salina? Ikinamot ninyo? Ako din si Sirya nga si seleksiyan man na dana sa gibutang daw ang pagdiwasa ang punit ko. Lain pud tug kuan kay punitan. Mo lagi na kang super class. BA. Ano ang kinilaw man ito gipulutan na kuan na to. Luto na to ka. Gamay, mo palika sa okay. Bunga. Asa ba na suroy mo kaon basta makadrink na di mo na mukaon. Ah, mo gay na ganina. Ora ko na. Buhat ni mo kay na human nagkinilaw jud. Wala, buhat nga para to ninyo. Malagi. Kay lubong na may Hindi kinilaw. po sa kilos bali siya. Sana all na nilaw. Kita na puto sa kurog kuan. Saba mo. Kaon mo suman mo lang hoy. Itong gimanggudog sa do. Nanay ni busa sabay mo ka kinilaw gabi na. Di mo na sila mga ulit kuan. Ay, tubig, tubig, tubig. Kay dali na ni pagkasumana ron, duha ka putahin yung sumanday karon. Hinayang magkukusagin ko sa gagaw, ida kong ipasos baboy, ug di ko Diyan madumog. ay last month basig na hinog yan kay ami ba. Anong tong ginadaan? Nga magpahinog ka mga pizza 14. Kuan na dinugan, bulangho, kamuti. Problema na maka kuan ba ko. Kaskapo ba ko. Kamay imo kuan. Gila ko ni sa kang mga ina makilala ha. Kay mo unsa? Pinuto. Ay pinuto. Pinuto. Wa pa oy inda ko ng mga alas 8 na sa dintil. Luto na kang bulang huy. Pud. Ate ya ganun ni bulan. Hindi sa libula. Bulan Sabado, Linggo. Suguon ba yung mando? O pagaling sa una tayo, pag abre na ron. Asa? Pagaling ang bugas. Ah, gabi eh. Kailan mo kasalmon? Kita teka. Mga tinaid ba? Abre gabi ini mong mata. Napalagi masarmon dia, wala masinalmon. Pabungi lang man kayo, mulis mo. Ang mga hina na tayo, sa ba? Di man. Pabungi lang man kayo natin mga may tugkuan kayo, Ang way, silo ko yung gamita. Kaya ano na may gamita kay gamay na na. way, Sa manag pa. way saging nga anis, kung Abugi alis kayo siya. na tayo pang dumuunas mo. Simana na ato. Saging nga to daog. Kadung mo, gusto blaran og nalamay di dahon, na mo pwede nimo saging tong lata na palitan. So, dahil deliver pa ko kuan. Prepare pa to siya og maano apply. Ah, na Ito matulong lamang Sabado, unta. Uli ka nagbernis hapon. Hindi na naman, daan. Hindi man nakaro. Hindi man nagaag ana yung nakaw. Ano na sa una kaya Saging, doon sa kulo dali. Sayang lugo saging sa gagaw nga katong ipasaw ano naman gida kay hibugan. Di magkos lusong kay kuan. Tangan na. Ano? Kwarta?